Lucas, Kapitulo 4. Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kun dili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan wala siya bisan usa kanila nga giayo, gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila ug ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo.